Bay, Mr. Bay, balik ta sa Osmo. Kubata. Kakaayo niya ka ng exam ko karon ta taon. So, October by and so karon na naiinit nindot na kay paminaw medyo okay na ang init pero di gyud po may kagawas so nagpaabot ako nga when may makagawas o makalaag so as of now mani siya di pa namyan na po ko exam karon by so busy pa kayo so what's the update pag iputi update balik sa morning Osmog try ko vlog sige pero umot lang daghang ko ginauna daghang ko updates nala ko'y thought ba kaning toxic nga YouTube kanang kasagaran pa mag-post kag video niya kanang mga tao magtuo nga like mag-post ka how to do this mga tao sa imong page the thing is di nila makuha ang ilang gusto di nila makuha ang information ilang ganahan may dito buang pati gaya sig storya nimo oy nanam ko pero bantayan ako sa YouTube mga tao maski naga-consume sila free nga content demanding kayo ako nakagim sa guwana ako atake ko bro kanang mag-post ka kanang how to clean your shades pero kung magsigog tabi magyaw-yaw sila nga ngano daw daghang kog pasikot-sikot ngano daw kanang kwan ngano daw di ko move too straight to the point well ako ganang vlog ako aram nang post niya para ako aram sa nasa di mga kwan nakapaitan ni nila good wala idea nga kanang paghimog YouTube video is a lot of work kanang maghimo pa kag mag-edit ka mag-video ka hasol kay mag-video mangita kag angle mangita kag idea human mag-post ka balik libog na ko mag-video ka sa kugulingon magkuha kag mga information mga shots mga unsa ba takalong tabi mga shots sa unsa pag human imo din ang i-edit cut imo man imo ginang i-color grade paninuto pa nimong color imo din na i-post pero imuha mo na siya so ikaw makabulag unsa na mga tao dapat na ning buhaton nimo dapat dito so pait kay ba toxic kayo ang gilan ako ganahan sa danang uban thousand mag-post og something sa title mo click ka nya ang title dili day related murag clickbait baka na ilad mo sa na akong kalagutan sa usahay mo nang uban tao ngana na kaskas sa kubura kay mura to yo ako balik na ko sulod exam pa ko ron ayo mo bay ay pabadlong indot king adlaw uy indot ta sana ako lang kita stigog sa effect aning Osmo kung mainitan kung inani init kung ilong maura sige ayaw mo ay pabadlong kanang human ako exam murag okay to siya yan to ko nuts kadali ganina niya kanang nagdala ko sa akong skateboard nagkuhug ka ng paksiw asaw ni siya pa dong oh no. So, nag-video lang ko din nuts nag-skateboard. Pero bawal pa magsigawa sa mga karon. So, balag ako balay. Mura na karon ba kanang tay update. May tatog makalaag ni ba kay natay mga bagong adventures, natay mga photo So, akong sorry adventures kay kanang mag putol sagbot. Maglimpis balay mura na siya so mura ni bay basta tayo klarong entry karon kay wala lang dream big cause boy you're gonna make it stand tall there's a higher road you're taking let go of everything that you know and be wild